Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Ilang listeners, upload ta sa atong What's the Style Part 4. O ako magpasalamat sa inyong mga listeners nga naadto mo permi. Salamat jud kayo labi na sa akong mga listeners nga diehard kayo nga sila si Rumiboy, Elizalde. Ipay kay sila sa atong drama. Ug sa sunod na lang siguro to magbasa sa atong mga comments mga listeners. Sakto po nga madugang-dugangan to para sa ma-appeal sa atong pag-vlog. O ato ang sunod nga drama nga tiga. Ato lang siguro puli-pulihon gapo no sa pag-upload para ato lang puli-pulihon sa pag-upload. Dili sad kay boring, no? Kung katong namodoy ganahan pud sa kuan sa aksyon nga drama. Labi na sila ni Sir Dads Vasquez, ganahan kay ni sa ato ang drama nga action drama gikan to sa live station sa Wonder Radio. Gusto na ko pagpasalamat sa inyo sa inyong kanunay nga pag-uban kanako sa matag upload na adud mo paminaw sa ato ang Palamay drama. Ato na sugdan atong What's the Style Part 4. RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panutya. Pangitaon ko yan ikaw. O watas-watason ko ang iyong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan ng malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko ganin mo ang langit. Ayoko. Ang bawa ko. Ipay ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita laki pang imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Aygon sa bukid! What's the Style? Mga sugilanon na matapos matag-adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Belen, ginaingon, ako'y papay nga dili sama sa uban nga dili matagbaw og usa. Ako'y papay nga kontento na kun unsay naa sa lalaki nga akong gimahal, gihigugma. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Lugar lang anang iskina palihog. Lugar ko diha. Ma'am. Salamat. Dara kompleto. Salamat, ma'am. Ay. Kumusta na kain si Leonel? Paspan ko siya siyang bana nga nagduwa o kayo uban sa iyang kapit. Kupiya, aron masuta ko ang kahimtang ron sa kong higala. Sa kay kipuhat niya siyang bana, sawa pa kinimupiya sa ilang panimay. Gibiyaan jud ko sa kumbana, day. Gani kay igo ra siya nga mibiya nimo. Ug wa siya dautan nga gibuhat nimo sa imong kabit. Matud niya. Dili ko nun niya mansahan og dugo ang iyang mga kamot sa dugo sa mga taong hukaw. Ay, kana kay wa sa makahimo sa pagdapat nimo. May gugma pa ang imong bana nimo. Nagmahay bitaw ko, day, nga nangabit ko. Butan kay si Mando. Pinda kay ko niya. Uwahin na yun ang pagbasol. Nanadiha, giingnan tabitaw ka nga mentas wa pa masayod ang imong bana sa imong gibuhat, buwagi imong kabit, pabinuutan na. Wag ka mo patuon ako. Naatol masabgod to nga may larga si Mando sa Manila. Ya nagsige og dutdut ako si Kaloy. Unya kay kinilaging kabingaw sa jerjer ug nadasag ko. Pag dilaw nimo kausa, wa ka na unta mo usab. Imo man sa gikabit sa Kaloy. Wa man nimo buhi pag abot si imong bana. Hindi madag buhian day, uy, dako kay kang Kaloy. Unya taas pa jud.
Moto, sukad ko nakatilaw siya ha. Magta naman ko. Na, Ganahan kay ko siya ha, day kay sakit man niya hangong. dila ni mo day madel, uy. Nang butang nga ragid ang imong gihuna-huna ba? Wani mo huna-huna nga magubang imong pamilya karon nga nibiya mong bana. Makasulti lang ka anak day. Wa man ka makatilaw dako. Ikaw ra ba? Misulti ra bagit ka nako nga ang imong bana gamay ra ng iya ha. Busa, ayaw gyud pagtilaw dako day ha. Kay sigurado gyud ko magpangita ka na gyud sa dako. Na, tinto na ko kung unsay naa sa kong bana, uy. Dili mahitabo nga mangita kog lain. Dili na, day madel. Mao na gisulti madili mo day. Dung, sukad lang kuno nga nakatilaw siya sa kangkaloy. Wa na kuno niya buhii kay magpangita naman siya sa kangkaloy kay dako kuno kaayo nya tas. Tinuod na day. Katoy noon si Baykaloy, inigahi siyang iyahang kuan ba? Mubahihi siya. Mubahihi. Purag kabayo. Kay bawo man ka. Taong ko atong iyaha, dako itong iyaha na yun. Taas mo kayo. Ngaling ang pilit sa Padil Kaloy. Ako dong si Mono, gamay ng imuha, pero di tsuk ko magugahugaw sa kong pagkaasawa. Kay love kaayo ta ka, ug di ko gusto nga maguba ang ugma sa atong anak kung magkabuwag ta. Salamat. Kontentor ka sa kuha nga. Gamay taon kayo. Kining dong, naghisgot na magita ni Kaloy ba? Unya, nakakita man ka kasi iyaha. Unsa gid ay kadako og kataas ang iyaha? Kanang imuha, katunga ra nang imuha sa iyaha? Katunga. Waras katunga day ay. Kung na klase pa nis mga bakukang day, ako asa lagidto. Ligubang. Iya bakukang yun iya day. Ayaw ra kitaw ni ako as iya day. Pamina ko. Kini ako ade blin. Mura ni ko gataon sa iya taon. Oh, dong Simon. Mura lagi kang nalain day. Liluspad og ni gawas ang luha sa imong mata. Dong. Day. Umutagay ko. Ako ni shower. Ay, hala, wag uliko. day. Mo giniganahan Ako ako nimo. Kwarto ta na. Natupa sa duyan ang bata. Kwarto ta, kay kanon ko ng imong gamay. Tana sa kwarto dong Simon na. Humotagil kaning ako day. Sabunan ako shampoo. Nya ako gibagnusan og cream silk og toothpaste. Dito kay ni day. Hala, wag na di ay anak no. Tana na. Samtang napanay toothpaste. Tana. Dali na dong. Tana dayo. Ito kwarto. Kalami. Ganahan gid kay ko anak. Bisa ko ako kaliko kusog kay kamutila. Napi ginahan ko baho ginamos. Ginamos. Ikislian. Kagilok ka ng tila mo. Ha? Alilyo nako ni bangal sa kuy ba. Ni ba? Ay, nang dahat man sa lahod. Murag yuon mo. Nakatinaw. Be. Kilok ka. Ay ba? Yes, ganahan kay ikaw. Hani be? Nya unsa man? Ay, kinako. Ready na. Okay. Pay ka pa sa kasi mo, Bi. Gusto ko mo ay, may na lang. May na lang ni sing alungon, Bi. Sabay, mura magkag nanguot og spota. Mutay, kung bagong ligo. Luoy ako. O gumon, Bi, balagamay. Murag yung kapayas nga bagong naputot. Kalam niya, ilong day. Ilong, masra mo na sa ilong. Isip mas ilong. Uy, di na naga, magamay yun. Uy, Pinugmut akong balot day. Iugo mag-ugo. Simon, love kay nina ko. Simon. Shit, day, nabalot. Pinoy ka. Ay, kami gina. Yay, Ana lang taning gamay, Bi. Kasaw niya? Yak, ana to. Ay, sa... Yak, anday. Yak, asa naman ni, uy? Wala na hulbot. Hulbot kay gamay man. Dali sa ibalik sa nako, ibalik. Inhale. Exhale. Oh, basod. Ana, inhale. Exhale. Di, uy, nahulbot na sa... Hindi magkaulbot. Muna isulti ni Kaloy nga kabit ni Day Madel? Ay, umig lang. Mo na gawin. Nagbuwan na ko na sila niyang kabit ngayon mga amigo. Ano nagbuwag man sila ni Day Madel? Dako
man o gusto si Day Madel Si niya. Kaloy ang ibuwag ni Madel. Ug nagplano si Kaloy nga ikaw ang iyang kabiton. Kaya basin ko wa ka matagbaw si mong banab. Nabuka siya. Digid noon ako buhian ang akong bana no, bisag unsa pa'y mahitabo. Ibiliba sa dako ni mo gaw no. Ay. Kontento ka na diego sa imong bana. Gamay ra man kay ng iyaha. Wa ko magkinahanglan og dako. Ang akong gugma mo importante. Kabati kagaw anot, gugma ang gipalabi ko og dili ang biga. Ikaw bilin. Oh, nganong kalit mo kang nibapag sa kong agianan Kaloy? Sabay tuyo nimo ha. Salamat nga na timingan tagid ka ining mingaw kay agianan Devilin. Abi mo day, dugay na kay kung naibog nimo. Ug nasayad ko nga kuwang kas kalipay si mong banay papaus kama. Kay gamay mo kang iya. Murag nga niyo. Murag tudlo na ako. Day, sugtan na lang ko karon day. Aron makatilaw kag sakit nga wa nimo matilaw sa imong bana. Kit ba nga kanang mo nga ka ba nga Bastos ka. lamian ka. Awan ako tubangan ha. Kung dili ka gusto mo singgit ko, pahawa. Ay, lagod og singgit ko. Kanang singgit lang kag bian ka. Wa mo sa kuy tuyo malugoson ta ka. Kay di ko manglulugos nga tao. Antiyo lang nako nga mangyab ra ko nimo. Kay naluoy kay ko nimo nga wa ka tilaw og sakit ibabus kama. Wa na ko mangandoy ng tila og sakit. Kay kontento na ko sa anaa sa kumbana. Yeah. Awan eh. Uy, amaw. Uy, nganong gabrihan mo ang zipper sa imong kasunis, oy. Oh, tanawa na. Oh. Hala, Oh, galabyog-labyog. murag to na ko kadako. Oh, igam ng mata nimo nakakita. Unsa na? Oh, cobra, bitin, ha? Waday. Hala, nitihuak. Oh, unsa tayo ganang cobra kanang ni ana ba? Nawa. Ha? Oh, nawa ha, migay. Oh, may isog na. Oh, unsa na? Hipusa na Kaloy. Pahipos Pahawa sa kong atubangan, dili ka gusto nga akong ipadakop tungod sa imong pagbinastos nako. Hipusa na ipakakuwaw ka lang. Pahawa sa akong atubangan. Devilin. Dali nga gihipos ti Kaloy ang iyaha og kining mipalayo kay nahadlok nga akong ipadakop. Giganahan pa ko nga nagtan-aw sa iyaha nga gabi ka super ang gidakon, pero love man ako akong bana. Mao nga nagpugong gyud ko nga dili mada sa mga paghaylo ni Kaloy. Nagpasalamat ko nga nakapugong ko sa akong gana. Bago kasama ang kaagi ni Bilin, tingtul manon. What's the style? Nagpasalamat nga nakapugong sa gana style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nora, ingon, dili gyud ay maayo nga magpakasal kag lalaki nga ikaw ray nakagusto. Moabot gyud ang higayon nga ikaw iyang biyaan. Mo kini nahitabo sa kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Edgar, congrats! Ikaw gyud ang hero sa inyong team. Salamat, Nora. Hoy fans, bayak ko nimo si Dainora. Kay love jud kay kaniya. Salamat, Hi, darling. Niya na day ka? Hi. Hala, Salamat kami ako, ha, darling. I love you. may uyak na day siya. Sila na day si Grace. Hala, day. Pwede nakagakos ni Grace ni Edgar. Hala, no? Hala, wala dyan kay paglaon ni Edgar, day. Kay may uyab naman di. Ay! Pero dili ko mo surrender, day. Dili ako magpakawa sa akong paglaom nga makauyap ni. Unya na ko mo surrender kung maminyo na sila. Dainora. Ma, Mao kada Nora. Niduol na ko si Tatoy dito sa merkado dihang namalit ko og masud-an nato. Visit ako do siya ni morong gabi kapoy sa balipara na ning tatoy eh. Bastid na mangod na ako siya. Unsay gibasted ba oy? Nga wa pa ba na siya nakasuway og anhi aron pamisitaan ka? Na, dito rin kawas na ko siya gibasted, oy. Miduol mangod na ako. Nagpa-cute-cute og istorya. Murag padongan mo diga, idi ako din gidiretso basted. Uy Nora, di tingalit to siya manguyab ni Musdaan. Uy, base na nang hitong mamisita. At umaga na lang siya good. Para dako okay baya na siya kay buutan manas Tatoy. Na, wako'y gustong tatoy, mauy. Sa Edgar ang akong gusto. Sa Edgar, ma. Ikaw ra gyud nakagusto atong tawhana. Pagpatun sa delikadesa, uy. Ayaw ipamugos ang imong kaugalingon sa lalaki nga bisan gamay way gusto nimo. Tinuod ka na, Edna.
Mamisita na ko si Edgar karong gabi. Oh, lagi day. Uy, sure ko. Iya mo kong giduol samtang ni palat ko tindahan ni Dayna. Pasultihan ko no ka nga mamisita na siya ni mo karong gabi. Kay nagbuwag na kuno sila ni Grace. Kay si Grace ni Largag Manila. Ay, salamat. Kami kiday ni Edgar ang magkadayon. Kami kiday. Salamat Daya nga. Gisugot ko nimo. Tungod kay love kay to ka Edgar. Sugad pa ka ni Adto. Hey, naglagot ko sa akong uyab kay nagtuman siyang gusto. Di ko masugot nga mularga siya og Manila, pero milarga gida. Busa, magminyo ko. Magpakasalta sa labing madali nga panahon day. Tinuod ka, Edgar? Eh, tinuod. Sige, magpakasalta. Magpakasal dayon ta, Edgar. Salamat din nga musugot ka nga magpakasalta. O bang hinaot ko, nga kung makasal na ta duha, makat-un ko sa pagigugma nimo, Nora. Makat-un ka ra sa pagigugman ako, Edgar. Kay mahimo ko nga usa ka buutan unya nga asawa o buutan nga inahan sa atong mga anak. Huwag ko magdahon nga ikaw nga akong asawa. Kagilo ka na, Edgar. Virgin pa na. Diba, basta rugig ka din eh. Ako, hindi mo na ako katamesa. Kinagubo na ko tanan. Daan pagit ko. Ang sidaan pa ka. Tuskig. Oh. Taas. Dako. Wow. Murag nakadungog naman ko, ano? Bitaw. Siyo kadungog ka na. Alam nilang drive ko sa kong sakyan. Dayon. Nagagabi makadungog ko. Pagunitan din nimo. Sama ani. Oo. Ayun mo ulit akong Unya. mamino sa di ka, ana? Dayon. Unya. Iana. Ano nang mo din sa ang laki nga. Gipupog. What's the style? I love you, God. Ayaw ni mo. Agay, imong ipon. Kaita sa bingit. Sige. Una ko akong baba. Ay, tama, kalit na. Ha? Kumana na. Saman. Kanin mo sa lamig. Gusto na ko kini mo imukaon sa kuha. Kadumog na sa kuha. Dayon. Kini. Ipaslak na yun. Maingon kong agay. Agay. Pagani. Awa pa di ay. Kalit lang. Mau na ni. Agay gani. Tininood na. Tinood na ni. I love you, Daddy. I love you. Huwag naman din isusud sa aparador ang mga besta ni Edgar. Asa mong gada siya? Gikulbaan man ko. Kusugan ko ba sa kundukhan? Nagkadugong ribo kong tabi-tabi nga nabalik na din siya sa among dapit ang kanini ang uyab. Muadto ko sa ila. Makikita ko siyang amahan. Unsa? Mao ka na, Denora. Nagtaba ng akong anak sa kanhin niyang uyab. Ako itong gipugngan og ako pagani siya ang kapatan tao. Nigutos ko mo akong patin niya. Ako para ho. Gusto nga iya ka biyano. Ibutan ko ikagdaw. Pa! Asal lang. Pa! Kasawi ko ang niyo, di ba? Nakasalami pa o yun. Tiguang ka na kasi mo ba nalimot na ka. Muna ka kang imong anak. Nalimot nga ka sa dumi. Wag gusto na kong imong anak pa bisa kung saon. Gibuhat naman undan ako ang tanan ron makaton siya magigugman ako. Pero pakyas ko. Salamat Tenora nga gisukot ko ni Maday. Bisan pag may bana ka na, apan maglibin ta. Kaya nakasiguro ko nga
di na gyud mo balik pa nimo. Katos Edgar. Kaya taban mo sila. Ugtuan ako no kinis Manila. Pugson ko na lang yun siya sa paglaksi sa kong kasing-kasing to eh. Og ikaw, tabangi ko ha. Tabangi ko nga makaton ko sa pagkikukman mo. Okay, day. Aron hingpit kong malimtan ng akong bana. Oh, day. Muna ikong baton, day. Buhaton ko gitang tanan. Biya din sa inyong panimahay. Kuyog na ko, day. Dadon ka sa mong bahay. At ito dito mag-live-in. Ug tagan ko ikaw og dagang anak. Bahalag dito makasaloy. Basta maripayon lang ka. Kanya, kitang duwa. Uban sa atong mga anak. At last, ako na kini. Ako ni. Bahal. Bahal. Di pwedeng pakasan ni may bana. Basta ako na gini. Love ko ni mo day. Mas ko lagi mong dila kay sa kanya. Ang kakilong kataas. Mura kag ungo taas kay dila. Labaw ni day. Kani ma bunog day ni mo day no? Bunog si mbang na no? Watan dari aram bunog na yan. Wag na kabunog. Wag maguspat. Hindi ka purma. Kataas kasi mong dila. Taas mo lang. Di kay dila re. Di kay dila ra. Lain taas na ko day. Sama. Kadali. Aboon ko niya. Para makita niyo mo. Ang lain taas. Ang sisunod ani. Ang lain taas. Ang taas ug ang dako. Watos king no. Kadagan niyo. Kuptan ako be. Aga gihapon. Hindi tayo gidaan ito'y. Uy, marag puta. Sige day. Ibag-ib ko ni sa akong aping-aping. Ay, di na magwanta. Bagid-bagid good down i-shot na, be. Ang diribi. Good kalame. Nora, kalame sa imong gibuhat na ko. Ako hindi na ay. Imo man gising along ako. Hidip kaya na plaster bagi. Ito higdangin mo na. Plaster higba. Karong. Sige. Kini. Kini. Agay. Toy. Gibati ko nga di ako na namong panagtog. Dali ra kay kong nakat-on sa pagigugman niya. Ngut siyang kabuutan. O gimpit ko nung nahikalimtan ng umbana nga nakiktaban sa kanhi niyang uyab. Dali ra kay na kong nakalimtan. Mga katumang kasama ang kaagi ni Nura. Inining tulumanon. What's the style? Dali ra nga ni kalimtan is style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ponyong ginaingon. Gibuhat ko na ang tanan aron maako ka kay mahal ti ka. Papa di ko may di. Wala ko'y mahimo ana. Kuning na itubos akong kinabuhi nga di na ko mahimo mahikalimtan. Day Maricar. Pasalo ako po nyo. Nahibaw ko nga tinuod kang nahikop man ako. Tinuod gid bitaw day. Pero unsaon to man. Waman gid ko'y gusto nimo. Ug may gisugot naman ko si Jason. Day. Wala gid day chance day. Wala gid ay. Wala. Laina sa day. Kanara ba si Jason day? Palakiro ba kaya na day? Basin iyalang unya kang likayan kung makuha na niya ang iyang gusto diyan nimo. May kasiguro ko nga matinud-anon siya na ako. Palakiro na day. O, salamat sa mong gugman ako po nyo. Day. Mag-ampo lang ko nga makakita kaglaeng papay. Nga imong hikugmaon, ug maoy imong mauyab. Kana ang iampo ko sa kanunay po nyong. Ay, palabis yung mong kagulo. Sakita sa unong galay. Noong sa kabayan. Kuhaan na itong bino dito. May magtagay na pa. Ay, man si Maricar kay babae rin ng kalibutanan. Noong sa kabayan. Sabaya ka. May mag si Maricar kay babae sa kalibutan. Mas may rasa na nga. Dili siya mo imong nauyab. Uy, kay
pastilan. Makabuwag mo gyapon suksaon pa. Ha? Magkabuwag yapon mo. Nga nakasulti magkana pa. Nga magkabuwag mi kung mauyab na ko siya. Ay, magkabuwag magkana ko, musugdon gunya niya. Magbuwag ni noon. Paminaw, noong sa ka ba. Magkabuwag yapon mo. Lagi. Buwagan ka niya, noong sa nga no, lagi. Kasimpo na nakadaka pangutana. Kaya kanagos marikar. Gamay ka nagkuhan. Klases babae. Ano sa? Gamay ka ng klases pagkababae. Ano sa gamay? Cute ba? Cute nga, cute. Unya ikaw, dakor ba kayo mo ha? Sa ka ba, inikaigo na nang sinumerikan si mo ano, na, yayay gina. Nga mo na, buwagan ka. Kapoy ni may ka-istorya, boy. Sakitan na ninyo. Imbis mo rin ka pasakitan, ikaw nung sakit. Day, di anak ka, ay. Bayahin ni may ka-istorya, ay. Huwag ko magbinuang ha. Huwag kong binuang istorya. Ako pa ikaw na mangita kaladag ko do. Kanang murag kanaka. Kanang makasusinir ni mo. Nandidak ko sa imo ha. Hay. Basta mo na pangitado. Mo na tambag ko ni mo ha. Dako gyud. Maon na ni ron. Gilikayad ka nas imong uyab human ka niya mahilabti. Lawas adi mo ang iyang giapas. Salbahe siya. Abi ko magtinuod siya higugman ako. Ako pa ikaw no, sugton mo sponyong. Kay nakasiguro ko nga nahigugman na siya ni mo hangtod karon. Mawaw na ko makigatubang niya, ma. Ako sa pasab. Wako'y gugman ni Punyong. Ako mangut siyang tao. O niya ako gamay ramang ko. Hindi mi parison. Baliban uroy ka no? Ang ubang babay ganahan og lalaki nga dagko pero ikaw dili. Basta, di ko ganahan niya, oy. Uy, nindot ng lalaki nga dako. Kay nay kuan 90% sad na kadako og kuan. Ako laging amiga. Dako man lagi tong laki ang uyab. Unya. Nya, gamay man lagi kuan ko no. Ang akong gusto mo kanang lalaki nga gamay pero dako og kuan. Ay, basta ko gisayangan ni Punyong kay buutan unya klaro nga makabuhi kay nindot og trabaho. Ikaw di ay ni Punyong? Ako day. Nibalik ako. Kay gimingaw ko nimo. Sukad ko na sa'yo day nga gilikayan ka na sa uyab. Nag-uol ko day. O maunga niya ako day. Mamasin ko ngayon mo kong sugnon pag-usab. Di kasubok ko Punyong ha. O bastid gyapon ni. Kay baw lagi ka. Bastid ko? Bastid gyapon. Labaw sa tanan. Dili na ko angay nimo. Nga naman. Di naman ko putli. Magadaga naman ko makuha ang Jason. Nga day. Kababay. Anong dili nakaputli day? Di na ako naiksapayan ang tanan day kung nilabtan ka na niya. Bisan kapila pa ka. Importante day nga mahal ta ka. Sayi. Wa man ko'y gusto nimo. Ug hangyo ko lang. Ay nagbalik din his amo ha. Kay wa man gyapon kay paglaom nako. Wa gyud Punyong. Barik ka. Usa mo biya ka ni Digos? Madto ka Cebu City? Madto ko Cebu City. Samtang ako sinulog? Magsinulog ko dito. Kaba? Mukuyo ko nila ni Baydario nga nagtrabaho sa Cebu. Nila ni Rene Villaber. Biya ko din kay sakit pang akong dugan. Sige, mas may pa. Doon ay dagang guwapa dito sa Cebu City. Daggan kayo? Daggan kayo dito Makakita ka pa dito medyo labaw pa kang marikar. Lalar ka! Mo na iyampo na ako pa nga makakita ko dito og laing babae nga makagusto ko ug ako mauyab aron magminyo na ko. Mani mayo, mag-ampo sad ka. Dili kay ako mag-ampo sad ko. Kita duha may mag-ampo ha. Kana mo ni mo na gusto ko nga magminyo ka na. Magminyo lagi ko. Nya kaya sa magamularga Cebu. Sunod adlaw larga mi ni Baydario og ni Rene Villaber at tuming konsolasyon dito Cebu. Urban ko niya. Sige. Amping niya dito sa Cebu na ka o mag-ampo ko nga makita mo ang babae nga angay gini mo. Iampo ka na kanunay, anak. Asa!
Timing kayo ba eh. Timing. Kuyugan mo na mo. Ang landyod o dugang trabahante ang among trabahuan. Timing yun eh. Amo ba? Oh. Sabi ni mo, bay Dario, di gid mo ko gusto mo biya sa ato ka bay, pero kung makita na ako kanunay sa Marika, magsakit gid akong dugan. Ay, noon sabi ka unyo, porbida sa din mo. Love ko niya bay. Kinte na singpit ay bida. Di madaay. Pare kay gusto sa gamay niya, ha? Siya, way gusto di mo? Wala lagi sa gusto na ako. Ako rin in love kay niya. Buwag di siya siyang uyab di ay, ha? Buwag na eh. Huwag kadaghan na siya labti. Oo. Bida, pabor tato ni mo kay higugma kay to siya ni mo, di ba? Ako'y nagugma lagi. Ikaw may higugma niya. Siya salin, mas naurot salin sa mo upan. na diya. Na, wala may gid siya gusto na ako. Saon to man na. Ay, Si klaro kayo. Bastid ko, pero may. Basta ikaw eh. Oh. Pasig ko na huna niya. Sa di lang, daghang gwapa dito sa Cebu. Indot kayo. Eh, pareha ng taga-bukid. Kita taglabaw pa dito niya eh, naunsa. Ako bilaw? Dito rin usawa si Buki. Gwapa sige ang usawa eh. Pero, hindi dalag timpura. Pero okay. Pero guwapa. Gwapa eh. Buotan. Kita rin kasi ko usawa. Ikabuto si Bo, bantay kipong birhan. Ja, Pinta. pwede sa kuwan. Marur ba ka, ha? Oo, di sa kuwan nga na, nga. Unayong di ka. Wadan ko dito dadas digos. Eh, kaas kay pumasahe ba? Nya, doon na sa may anak nga mga gagmay po. Mo ba? Alright. Manginaot lang yun ko. Makauyab ko taga Cebu. Kay ako na yung pangasawon. Mo ba? Kau na una ka pangabang gamay kay staraan mo dito si Bo? O bay, may ikog na kay ko ninyo nga. Naka may mga gagmayng bungbong di o gagmayng payag-payag di alawam sa tay-tay na dito. Ay, ayaw lang na. Kuyo kayo na. Indot ka dito. Bitaw, bay Dario, may ikog na kay ko ninyong duha sa imong asawa eh. Nya, nakadawat na mga kaduha ka silduhan. Nya, huwag kayo taga-tagot. May tagaan na. Nako na, ako yung lawag ni mo. Muhatag ko ni mo, ay kabala ka. Klaruhan. Muhatag ko si mong anak. Ay kabala ka na ba yun? Salamat gi kayo. O kung makakita na ko, makakita na ko ba yun, mo down day ko. Huwag bay, doon na ako ibabay nga pamisitahan karong gabi eh. Ha? Akong naila-ila dihang misod ko ugmol. Yung matra, taga-asa mo na siya, taga-asa. Taga-kuan ko na to, Poblacion Pardo. Di ba? Sugton ko niya. Dule Jubides? Pakaslan. Ha? Dule Jubides. O duli lang ni, kuan, ako din sa pakaslan, bay. Sige, may ba niyo? Salamat kay Daiselin nga gisugotin ko nimo. Kana kay naamang ko'y feelings para nimo. Kay baho ka, first time na to nga nagkita. Na-feel na dayon ako nga love di ka. Pero panyong, di na ba ako virgin ha? Nahilagtan ako kadaghan sa una na kong uya. Ay, di na ako naigsapayan ang tanan dayo eh. Basta, pag binuutan ng gida, uban ako. Ug kalimtan na to ang atong kakahapon. O panyong, isaad na ako. Ikaw nang akong mahalon. Ngayon na taday, miyunon na tungod sa motel ang isakyan na tong taxi. Di ta kapaliparan sa gusto ni mong mahitabo karon dong. Basta mauna ba to ha? Ang karon ang atong naon. Ha? Tana? Salamat dong. Sige tana. Naog na tas taxi. Ani mo mo dagtila ay. Nagdot kay kaglawas dayo silin. Dinani kaning ubos o. Ito alin. Gini. Tambok ni. Sama sa inyo. Kalamihan ni. Maghubot ako dahi. Maghubot ako. Kalamihan na kayo. Ipan niyo. Maghubot ako. Pinay lang uy. Hala. Alo, kodok ko. Kataas. Imo na, Jay. Ay, Jay. Sorry po niyo. Sorry. Saan ba si Jay? Kalayo ras akong uyab, ana, uy. Pagunita ko na ta. Pagunita? Nakagahi. Layo sa ko, Jay. Layo.
Kalamihan ay magkibuhat ay, uy. Kalamihan ay, imong ng gikob. Sige, tay, ka na. Punyong. Sa mo init na. Lamig ni kayo. Sakit ako papangi ko dako sa PIM eh. Okay. Ay, kining diri ubos, ay kining ubos. Kani na siya kapakanon. Kani, na. Buhi pa ko. Buhi pa ko, anin Langit. ako. Langit ba? Ha? Wa pa? Punyong. Kining, langit na ba? I love you, Nyong. Langit ka pa Sige, na. langit na ba ni? Langit na. Langit na. Langit na. May nitabo gid na mo ni Celine atong igayon na. Kuman sa nitabo na mo, may pauli day gustigos Davao din Sur. Pay baon pa nga magminyo nako. Nah, pwerte gilag ka ni Maricaro eh. Kay gimingaw na kuno siya nako. Diyan na kuno kong sugton. Apan gibalibaran ako siya. Balhin na sa laing babae ang dugma ko. Nabalhin na sa laing. Huwag tumagasama ang kaagi ni Punyong dinhining tulumanon. What's the style? Nabalhin na sa lain ng gugma style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Gilbert Giningon. Gimahal o gihigugma ko ikaw. Apan ikaw ang mabasol na nawa ang tanan kong pagbati diyan nimo. Kaning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko may mo mahikalimtan. Magpakasal na lagi taday, ha? Di na kinahanglan nga magtigom pa ta ug dagang kwarta oy kay ang importante mo makasal ta. Di lang gud ta mo gastog dako gud. Ay, unya na lagi. Di ko gusto nga makasalta nga dili bongga. Dagan pa yata og mga kaila. Hayo ko palakag kwed. Ni ara bitaw ko kanunay sa imong kiliran. Ay, ikaw gud. Sige. Di taon na kaihatod sa inyo ha. Manutag butil. Ikaw kwed. Pero mao na to ha. Gusto ko nga labing minos to look around. Dili kay usara ka round. Maluya na ka. Sound day hago mong gugugupirmi sa akong trabaho gud. Mao nga kasagaran usara ka raon ang makuha gid nako. Kana. Sige. Adlo. Kay na po ni. Dilaig maaya. Madugayag tila. Ay. Kana. Sige pa. Kadit lang. Kadit lang. Yun na pa day. Gusto mo ni. Kadit lang ha. Nga naman. Mura mo nigmidako ang baba mo ha. Di ka sa tabi ni mo. Padayon na tila. Uy. Ha? Dayon pa. Oo, sige. Sige. Kana. Gilbert. Boyet. Unsay buyet? Ay, Gilbert eh. Kadit lang. Gilbert. Nga nang sangpit ko niyong buyet ha? Sige, itong padayon di Ay, kuan. Ako na kuan day bi. Kadit. Ya. Nagugo na ko. Kana. Pero unsang pang buyet gani day? Boyet? Boy, Gilbert Manggoy. Sige. Sige. Kini. Sige. Day, Sige, kana ni. dali to. Sige pa. Sige pa. Boyet. Padayon, uy. Padayon pa. Ay, mana ko day. Lamig mo eh. Mao ka na hinungdan pa? Mao gina natuo ko. Nga mao gina hinungdan. Nga tag sa karaon ay makuha mo. Kay hago ka sa trabaho eh. Sige, magugag overtime. Lagot kay doon na ako gahapon eh. Kay usar ka raw na akong nakuha. Na. Dali ka sa kay kong nagawasan. Pero nak, para nako. Kung naigugma ni mo ang imong uyab, no? Dili kasi agay masuko ni mo. Dawato niya nga tagsara ka raw ng imong makaya. Saon nga, mahilig doon na gud. Ya, ganahan siya nga. Ugay mahuman ba? Kuya, di ay kung mangita naglang lakig. Makatagbaw niya. Alkansi ka. Baya, no? Abi ni mo pa, no? Ining baguhay lang ba? Mura magnausab ang sukod sa iya, ha? At itong mga nangaging buwan, huot-huot maning ako sa iya, ha? Pero karon hanoy naman lang kayo. Agoy! Lagi?
Ako'y ikurbaan ng naklakihan, ha? Basin may lain ng laki nga miturjak niya nga. Mas dako pa si mo, ha? Oh, pa. Mas tilan kining ako doon nga nagduda lang, no? Duda lang yun ako, ha? Pero, doon nas tinuod. Kay, kanit ba kag... Kahoy-hoy ka. Kahanoy. Kahanoy, o hanoy. Oo, kahanoy ba? Pastilan, no? Hanoy man na nga, no? Wala sige. Kalit lang lagi. hanoy ng ima. Pwede ka kasuway rin, anang hanoy kayo. Anang diritso lang, anak diritso. Umuro po na nangihi mo naglaki. Oo, pagani. Pagid pa, ni baguhay lang. Mm. Kung gilukan na siya sa akong pagtilap sa iya, sang pitong ko niya buyit. Lagi, laing pangan, buyit. Wa na, klaro na. Na, si klaro na. May laing dako na gidang sod sa iya. O buyit ang ngan sa mong laking dako. Utsa! Laluoy na kay kunin mo, Gilbert. O masultihan ta na lang ka sa tanang gibuhat mo amikang si Donna. Ha? Kaya unsam di iyang gibuhat, ha? Maris? Gusto ang tanang katahap nga may laing siyang uyab. May laing uyab si Donna. Isa? Si Poyet. Ug matod pa ni Donna, mas matakbaw kuno siya ni Poyet lakay nimo. Maris, tinuod gid ay ang tanan akong katahap. Tinuod gid ay. Ako'y naluoy ni mo, Gilbert. Kinakatumong kag babae nga dili matagbaw og unsay naa sa iyang uyab. O di nga, magsigin lang siya balibad kung hagdon ako siya kasal. Oh, natural nga Pwede, mo balibad yun siya. Kay may lain naman siyang uyab ug mas matagbaw mo siya ipapaw sa kama. Kapiya, kapait. Mahal mong takay na po siya. Kung ako pa ikaw, buwagan ni mo siya. Ha? Nya, magita kag laing babae nga mudawat og unsay naan nimo. Kaya Day. tinuod no, doon na bayay laing babae nga hilom nga nahikukman nimo. Oh, Nahibaw ka na kung kinsang mong babae. Apan, imo lang siyang gipaliwat tungod ni Donna. Maris. Ug ako ka na. Oh, ikaw. Pero dili na ko ipamukos ang akong kagalingon nimo. Basta kay, sayod ka na kung unsay akong pagpati para nimo, Gilbert. Oh, Maris. Unsa? Mao na, Poyet. Ikaw na ang mahal na ako. Busa, buwagan ako si Gilbert, uy. Oh, Nagpakasal tayo. Ay, Wa na bitaw mong juvie. Bida, minsan ni mo jubiyak. Dato na mas juvie mo nang gibiyaan, Ayaw, anak, porbida. Kanang di pwede, unsa, Walang gay. dili man, uyab ta. Kadaghanan nimo nakuha ang akong Unsa? kuhaan. Porbida. Nya kanahan man ko nimo kay ni Gilbert magminyo na ta. Kanahan. Dili ikaw ang klase sa bayan ko pakaslan. Ha? Nagsulti na ako sa imo, murumo iko. Hello. Bastos ni Moy? Bastos? Doon ako iyab tao sa Manila ang trabaho. Unsa man ka? Ug siya ako pakaslan. Dili kaya ka nang imo nga. Hello. Gago malipay na ko na. Unsa kay? Ug maon lang gid katapusan to pagkiha. Pagkiha. Dejo ha? Maon lang gid ha. Buwag na ta. Magnadta na lang kong baboy. Natagbaw na kami mo. Buyet! Salamat, Marisa. Kaya gisugot ko nimo. Thank you, Gigayo. Kana tong kimahal ta ka. Pero si Donna, nagbuwag na pa mo. Pirmi siyang wa dito sa ila, kumuadto ko. Apan karon nga uyab na ta. Buwagan na gina ko siya. Ug sultihan ako siya. Nga ikaw nang giilis na ko niya. Nahibaw kung may ubos kit siya. Kung mahibaw siya nga gisukot ta ka. Pero, iya mo kang gibinuangan. Mao gyud. Iya kang giluipan. Mao. Wa pa gani mo makasal na pudi na siya nimo. Mao gyud. Dili na siya ikabilin og bahay, di ba? Mao. Basta kay ikaw na akong gimahal karon, Maris. Ikaw na. Ingon ana yang gisulti dong. Uday. Di kuno siya makigbuwag na ako kay wa na kuno sila sa ginganlan og buyet. Apan wa na kuno tubay niya og sulti ay. Basta kay makigbuwag na ko niya. Ug human ko siya buwag eh. Mipalayo dahil ko niya.
O nahibaw na siya uyab na ta? Oh, kung sa gisultian. Suko kaysa ni mo. Bahala siya eh. Ha? Oh, doon detas mo tili. Ano man, okay rin mo nga manood ta riya? Ha? Kay mahal man ta ka. Busa itugyan ko nimo ang akong kaputli. Di Maris. Kanindot ni mo day. Day Maris. Kita ka na para nimo. Ikaw gusto kong tugyanan sa makalamian. Salamat. Kakilugan. Kay mahal di ka day. Huwag ikaw nga akong pakaslan. Usaan ko ang ikaw day. Kulong taga umipayod ka. Sama inyo. Hindi ang kalumi. Kini mong ubus day. Katambok ini na akong gihapyod-hapyay. Tabian mo day Maris. Na, oy. Day Maris. Ay, kalamig ni mo day. Tagay. Magkumpuna ko day. Di na mata. Ito akong lawas din. Biya. Kumpuna ko day. Anak, gahi. Basta na ko, be. Taas. Magplastar na ko, be. Basta na. Sa di ay mo na sunod, di ba? Sige. Mo na buhaton, di ba? Okay, Igayang mo tikayang. Okay. Sige, ansa man, andam na ka. Sige. Go. Go na. Joke. Nangurog man ka. Nandito ko gitanaw. Taas ang dako. Ayong tanawa. Diri tanaw sa kong mga mata. Kana. Unyahagi ko. Lips to lips ta. Lips to lips ta. Kana. Taksa ko gugot ay. Kaya niya na. Mo enter the dragon na. Kaya ang dragon mo enter na. Slit siya. Gakus na ako. Gakus na. Sakit. Atusa na eh. Baka sleep ako, ha? Lampi ka sa isang sleep ako. pagpisa na sa simbahan. Palampi ka eh. Day, pakaslan di ka. Pakaslan di ka. Putli yun nga nakuha na ko sa Maris. O guman sa nitabo na mong duha. Gihikay din ako nga mong kasal, uy. Gusto unta nga makigbalik ako sa duna. Basol na kuno siya sa iyang gibuhat, sa iyang pagbudhi na ko. Wala siya mahimo. Gibalibara na ako siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Asa matugpahan sa pagkahagba. Morning na itabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimo mahikalimtan. Ingon ini ka ba kahinay mo drive, Junjun? Ma'am, mo itugo ni Sir, ma'am, na kung ikaw ang musakay og si Ma'am Britney, magpahinir ko sa akong pagpadagan sa sakyanan, ma'am. Nagdali ko. Kung malay ko sa kong meeting kasi akong basulon, ikaw akong bana. Si Sir, ma'am. Una nga, ikaw man nag-drive ron. Nga si Sir man mo? Si Sir, gihapon ang imong basulon, ma'am, kay di ko naman kung nagtuman sa iyang subo. O kung malay ko ha, si Santi ka na ha? Oo, sa ma'am? Si Santi hunta ka, tungod sa kahinay sa imong pag-drive. Oo, kung mo na, ma'am. Supako na lang ako si Sir mo eh. Aron, di ko ni mo si Santihon, ma'am. Good! Niya, ma'am. Boy, ginoo ko. Junjun, isa ka pagkasihan sa pagka-driver. Bakit di mo sa nervyos ang imong amo, ha? And relax, ma'am. Aron, di ka maliit sa imong meeting. Pakuskan pa na to. Oh my God! Nga naman, Munina. Mamatay ko galis atong driver, Ramon. Ha? Kusog kay siya nagpadagan sa sakyanan. Ginervyos ko. Kaya tingalig babangga, mi. Unsa? Junjun! Gitpatawag kang si Ramon. Iyan ako hatagan sa usildo ni kay. Siya lang. Mao pa gani pagkadawat na itong sweldo ni atong tapos bulan. Karong sweldo na saan? Ngal-ngal ka man taong tingal ay. Unsam da ito yun ni Sir. Abot lamang. Ato kay murag isapot. Isultihan ko ikaw nga dili magpakusog sa pagpadagan sa sakyanan. Ilabi lang si Missy ug si Britney ang musakay. Sir, nituman mo ko sa imong giingon ako, Sir, nga magpahinay lang ko. Pero si ma'am, Sir, si Santihon man ko niya kung maliit sa siyang meeting.
Wa man ko'y choice, sir. Gawa sa pagtuman sa gusto ni ma'am. Nga, pakusgan akong pagpadagan. Kaysa santihon mo ko niya. Muli na, tinuod ba kini? Oo, tinuod ka na, Ramon. Pero dili ingon ni Adto ang style sa iyang pagpakusog kay bisag ada kong track iyang overtikan. My God! Mao din na nahitabo, Junjun. Oh, Miss Brittany, mura kong bingka nga. Kayo sa ibabaw, kayo sa ubos. Hey, what's bingka kayo sa ibabaw kayo sa ubos? Kuan, parehas ko na ng imong bingka, Miss Brittany. Nga naa sa ubos nga lami kayong kanon, ilabi nag-init. Oh? Ay, what's that, Jun? I want to try your bingka, Miss Brittany. I have no bingka man, Jun. Di naman good. Kanay, kini. Kini ba, mao ni mong bingka, Miss Brittany? Kini, You touch my bingka. Stop talking na, Miss Brittany. I want to tilaw-tilaw your bingka. And how about you? You want to tilaw-tilaw my budbud? It's so hard. Please, Yeah, wow, it's really hard. And it's in it. Ay, John, ay. Sosyal mga na imong amo nga si Brittany, ha? Wa siya masuko, ay hikap ni mo, imong gipahikap ni mo sa imong kuan niya, imo sa hikap ang iyang kuan. Naunsa man ka ba, Jofil, ay? Mura naman kagsilisa nga akong igsuon. Sige, lagkuan. Maroong gikagabay, John, ha? Basig, maminyo kag dato niya, di na ka managat sa mga pobre nga sama na kong imong amigo, ha? Ako kung madato ko ba, Jofil, ako pasuyaw na nga itong mga silingan nga sigilag pangdaot na mo nga kami pobre. Way kangho, way grado. Kung magsakay na unya kog nindot nga sakyanan, ako silang... Lisan? Lilay, bigsan. Ako silang hunungan, unya akong hiwian, akong inon. Doon na ako'y nindot nga sakyanan. Unya mo pahaguros na yung kugdagan, padagan talayo og igo na lang sila sa paghanggap sa abog. Ingon niya ang akong buhaton sa mga tao nga hilason. Probida. Murag ikaw ang tingali angay nga tawgo hilason ba, John? Ha? Sabi mo, di ka mo palabi, na ba eh? Di ko matuman ang tanan ng mong pangandoy. Unya ka na yung bugi panulti, doon na karma. Ha? Duha man ang karma, do. Bad o good man ang karma. Kung bad karma niya mong maani, balik yung gas pagkapobre ba, John? Muna si Mani? Oh, Miss Brittany? Why you sapot-sapot, ha? Ay, nagpanguta na. Larga na dayon. Okay. So, asa ka pa to, Miss Brittany? Bahala ka. Oh, ako'y bahala? Nga naman ako man, ha? Dadi ako bisag asa, Junjun. Kanang mawa ang akong sapot. Ha? Ay, letsi mo mga lalaki. Bright ka, Junjun. Ni ako ni mo dadatin, hi. Miss Brittany, wa ka masuko nga gidati kas motel, ha? Wow. Uy. Maoy akong gusto. So, diyan na lang tagang tinuod, Junjun. I'm pregnant. Labo di ka, miss? What's labo? Labo good ka ng atbang sa dagat? Atbang sa dagat? Atbang sa lagat? Whatever. If okay ni mo, ikaw mga mahan ini. Ha? Kaya ang timunyo na kong boyfriend nga puti og itlog ni talaw. Uy! Dili pa ko na siya ready nga mahimong amahan. So, ikaw na lang. Pero di ko kihan ako, ana, Miss Brittany. Di man puti nga akong itlog. Brownish man eh. Now, Oh, ha? Wala ko gisulob, miss. Ready na ko. Ready to fight! Ha? Wait! Tukob dahil ka na. Ano naman kaghubo, uy. Pamanis, riling bawata, uy. Thrilling gihapon ni kay first time pa man nato nga magsumpay ang atong tinay. Dali. Kini. Ni ada ni kakson Miss Brittany. Tumot. Kalami pa ako ni. Nga namin taon nga ni talaw man boyfriend. Ay kalami ni mo. Siya tugan ni mo.
Ang kalam niya ni Kit-Kiton. Ang gigil na ito. Dili na. Mantik ka. Kumunta ni ko. Ay, init kayo, halaw. Gidanggas ko tungod sa kong kagigil. Miss Britney. Enter the dragon na ni. Napuang ka na ha, Britney? Nagpamaptos ka sa atong driver nga si Junjun? No! Oh! Yes! Yes, Mami. Magpakasal mi si Junjun whether you like it or not. Grabe ha, kalupad sa asom sa ginuntingan ng dagang ni mo, Florida. Giing na nati ka, by Jofil. Di mong gug kabilib na ko. Pero bay, ang tinood ya. Kisakyan lang ako na si Britney, kaya mabdos naman siya. Ha? Ug ako mo yung gihimong instrumento aron di siya mawawan sa ilang mga kaila. Nga namabdos siya guway mga mahanin ni. Mau ba? Niya naman ko. Dupa nga ako mga bokton sa pagdawat sa iyang gusto. Dupa ha? Okay ni by Jofil mo, nani. Murag mani. Grabe ha. Sultihan ni mo sila, oy. Swertihon gyud ko basta sugal. Deal pa ta, sir? Deal! Sige! Unsa ni imong gibuhat ha, Junjun? Zero balance na nga to savings sa bangko. Gipangpinda pa nimong tulon nimo kasakyanan. Nabuang ka nagas kasino. Gusto na ay! Sa bani mo! Mura na kagsikinsa ha? Langaw ka lang nga nakatungtong sa kabaw. Nagkinabaw ka na. Unsaon naman ito paglukas sa mga sakyanan nga wa na tayo saving sa bangko ha? Kay gihurot na ni mag-withdraw aron ipanugal ni mo. Unsaon? Bay. Noong siyala naman ko eh. Bali laguan ni mo, ha? Sakto ka ba, Jofil? Kung sa kataas ang akong paglupad, sa nagkakusog sa pagbusdak sa pagtugpa, bay. Ipalayas ko sa pamilyang Britney, bay. Ano nila kasakyanan, bay? Wala ko malukat kaya nabuang kong bayos kasino, bay. Pait talaga, bay, Jofil. Porbida mo na kong giingon mo, bay. Ay lagsuko. Naghinilas na mo ka, bay, Junjun? Bay, Jofil. Pwerte na ginakong paita. Niresulta gyud ang akong paghinilas. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Maika. Ginaingon, samtang buhi pa o kaya pa sa lawas, buhaton ang tanan aron mabuhi ug mahatagan og kalipay. Ang tanan ilabi na ang pamilya. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, adili na ko mahimong mahitabo. Tag, Perla, naa si Maika? Kasayo gud mong nangita sa akong anak Benjamin. Pasensya ka na, Perla. Emergency lang. Ha? Gatake akong asawa. Mahuwa mo takong kwarta ni Maika. Natuog para ba si Maika Benjamin? Alas 4 kadlaw na ba siyang nauli do? Pastilan ba yain? Ay, asa mo ko inindagan? Payo man si Maika nga. Human kay mapahuwa man dayon. At time pa Benjamin ha. So wayan ako pukaw. Pila ba imuhuwa man o? Oh no, malakaw ka na ba? Opa, ting sweldo man karon og daghan ang magpamasahe ron sa massage parlor. May tuyo ka na ko pa? Oh, do know ta, pero basig hindi na mahimo. Unsa man pa? Si tiya ni mo sila sa ba? Ganina taon, din himan to, manguha mo ta siya kwarta ni mo. Oh. Yeah, kay... Kadyo sa pa ha. Pila may ang humamon? O sa klibo ko nun punog bayad sa eskwelahan sa inang kinamanghurang taon. Palayo ko gatag ni Tia Selsa pa o. Salamat na. Unya may kwarta ka pa diha. Nang huwam sa baya taon to ni mong ganinang sayo katong buntag si Bay Benjamin ba? Doon na pa man pa. Sige pa, ato na ko. Sige nak. Salamat kayo. Kabuotan yun akong anak. Liwat sa giliwatan. Basta magkinahanglag tabang niya, ilabi na financial, way daghang storya mo tunol ayon. Pero kanang ubal diha, magpahuwam, daghang way-way, yaw-yaw. Ay, hatod ko ni akong ang kwarta sa akong maguwa nga si Silsa.
Okay. Kana miss. Induto di mong bulag masahe, miss. Oy. Okay, kana. Ayaw lang pala big react, sir, kay laing pamation sa pikas cubicle lang imong pag-ago. Miss, daga ka pa? Oo. Ikaw? Wali tao pa lagi. Kaning mo extra service ka? Kuan, sir. Sir. Pili rate sa extra service? 5,000 per hour. Sige, miss. Tana. Asa man ta? Mag-auto din sa massage parlor. Aron, ato na buhato ng extra service. Dili na kinahanglan, sir. Pwede raman din, muhatag lang kag 500 pesos para sa cubicle rental. Mao ba? Sige, okay. Time pa, sir, ha? Kaditsa. Mananghid sa ko sa mong manager. Hubuon ko na ang akong uniform, sir. Wow! Nindutan ni mong lawas, miss. Sa dili pa ta mag-start, sir. Duwaan sa nako ang imo, ha? Nga mo man ni miss. Aron sa ingon, strong dayon. Aron ako sa uban imo. Ano sa lotion, miss? Dangog-dangog. Sige, miss. Duha pa, miss. Aron mo strong dayon. Sir. Miss. Mupatong na ko sa imong ibabaw, sir, ha? Napuno naman lagi ng kondom, sir. Miss. Wala ko kapugni. Miss, lit ni mo. Sidlit man. Saon. May magkakamudaw duwa sa ako, miss. Ay. Masahin ako. Gusto ko extra service, ha? Sige, sir. 5,000 per hour. Okay ko. Gamay rana. Lipaya ko, ha? Tagbawa ko, ha? Sure. Gusto na. Gusto na pagmasahin mo. Extra service na ta. Okay, sir. Sige. Bunot mo na di mo. Malarot yung taon na. Minyo na ka, sir, no? Klaro kaayo ang imo kay medyo tapol na. Ibaw lagi kas akong gana, miss. Mauman giniuna na kong buhatan, sir. Aron ini ka strong na. Pasuluban na yun ako. Miss, di na ko ganahan, anak da. Sir, mauman na yung patakaran din, Pagamitan ng miss ang manager ini. Di lagi ko gusto kondom. Sir, ayaw lang kasuko. Bayad ko extra service. Ayaw ko gamitin kondom. Pero sir, kung mumaptos ko. Ay, gato! Dili ko maghatag og anak. Umaganin ni ako din sa massage parlor. Kaya nangitag og extra service. Kay, gibugan ko sa kong asawa. Gibugan ko sa kong asawa. Pagkahibaw niyang inutin ko. Ilabay ng kondom! Ilabay na! Sige, sir. Sir, kalma lang ta. Okay, dili na ko mo gamit ini. Ay, nakilak. Pero, sure ka, sir, nga dili ka makapamabdos. Lagi sure, lagi ko. Okay. Mupatong ako ni mo, sir. Okay na, kininindot na. Sige, patong. Pinaugbok ka. Sige. Kalma lang, sir. Good. Bibila. Ito ya. Dahil may ka, niyarang nga usa ka libo nga bayad sa giwaman ni Tia Silsa nimo. Pasensya ko nung naabtan taog buwan ka pinangyang pagbayad. Okay ra pa, uy. Salamat ini pa. Og si paring binhamin po, nibayad po dito siya siyang giwaman nimo nga 10,000. Nak, kuha ato ang mama nimo. Sige pa. Ano ka, may ka? Pa, gusto man kong musuka. May ka.
Nabdos ka? Unsa? Andi man kustumera. Basta mo balik sa dinis massage parlor, dugabon gid ako siya. Onya, girl. Muna ko magyun ang imong tiyan. Dili na ka mo trabaho din sa massage parlor. Lain pag kayog mo trabaho gihapon ko bayot, nga dako na akong tiyan. Unsaon na lang kung dunay gusto mo extra service nako. Doon na kay daghan, Maika. Kay matubas mga lalaki nga himabay, mas labo kuno ang mabdos kong gamiton. Dili ko anang buhata bayot. Maluoy ko sa umaabot na kong anak. Pakatawhon ko ning bataa. Anghel siya. Buhion ko kining bataa bayot. Anya, after ka mga anak, mabalik kag extra service din, he? Aon na ko. Sukat ko nakabaton og anak. Wa na ko mabalik pa sa massage parlor. Diindag ko og kita sa akong pag-extra service. Kung mao to mo sinners atong What's the Style Part 4 o hinaot nga nalingaw sad mo mga sinners o ato ang tig-a at mao na say ato isunod o upload o salamat jud kasi mga sinners sa imong kanunay nga pag-uban o pagpaminaw sa ato mga drama nga gina-upload. Salamat jud kay sa imong tanan.